Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maana usab kanimo. Mga igsuon, padayon natong ipangaliya sa Ginoo pinaagis pangama sa atong patron Santiago Apostol ang kalinaw sa kalibutan labi na sa atong nasod ang conversions of sinners labi na sa mga hardened sinners nga ang kasakit o kamatayon sa atong Ginoong Hesukristo nga atong gisaulog karon muipikto unta sa kabag-uhan sa kasing-kasing sa natong mga makasasala. Ang ato sang mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato pinaagi nining pagpamalit sa atong mga slots para sa atong proyekto, hatagan unta sa Ginoo og kalig-on sa pagtuo o kauswagan sa ilang kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios nga tunhay ug makagagahom, itugot nga magasaulog unta kami sa mga misteryo sa pagpasakit sa among Ginoo, sa ingon nga mahimo kami nga angay pagdawat sa imong pasaylo ug kaluoy. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Pamati kanako o kapuluan, ug patalinghog kamong katawhan nga atuas sa layo. Gipili ako sa Ginoo didto pa sa tiyan sa akong inahan, gihatagan ako niya sa akong ngalan. Gihimo niya nga akong dila sama sa usa ka hait nga espada. Gipanalipdan ako niya diha sa landong sa iyang kamot. Gihimo ako niya nga usa ka talinis nga udyong ug gitaguan ako niya diha sa iyang sudlanag pana. O giingnan ako niya, Israel, sulugoon ko ikaw ug pasidunggan ako tungod kanimo. Apan miingon ako, kawang lamang ang akong kahago, gigamit ko ang akong kusog sa wala lamay hinungdan. Apan siya ang muhatag kanako hustisya ug ang muganti kanako. Sa wala pagani ako mataw, gipili nako sa Ginoo aron pagtigom sa nagkatibulaag nga katawhan sa Israel. Gipasidunggan ako niya ug gihatagag gahom. Miingon ang Ginoo kanako, may mas dako pang buluhaton nga akong ipabuhat kanimo aron pagpatunhay sa mga banay ni Israel ug sa pagpasiuli sa nasalin niya ug himuon ko ikaw nga kahayag sa kanasuran aron ang akong kaluwasan mudangat sa kinasuukan sa kalibutan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Awiton ko
kaluwasan. Awiton ko ang imong kaluwasan. Kanimo Ginoo nagadangup ako, ayaw gayud itugot nga ako kaulawan. Sa imong katarong luwas sa ako, o palingkawas sa ako. Ipabong ang imong dunggan kanako, ug tubaga ako. Awiton ko ang imong kaluwasan. Pagpakahimong akong matuod nga dalang panan, usa ka kuta nga manalipod kanako. Kay ikaw man ang akong bato ug akong kuta. O Diyos ko, luwas sa ako sa kamot sa dautan. Awiton ko ang imong kaluwasan. Kay ikaw ang akong kalauman, o Ginoo. Ang akong gisaligan, o Diyos, gikan sa akong kabatanon. Kanimo nagasalig ako, sukad sa akong pagkatawo. Gikan sa tiyan sa akong inahan, ikaw ang akong kusog. Awiton ko ang imong kaluwasan. Ang mga pulong o Ginoo, magligon unta sa mong pagtuo, ug agakan kami sa pagtuman sa imong mahal nga kasuguan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaaw sab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaw ikaw, o Ginoo. Human kini isulti ni Jesus, nasubo siya pag-ayo og miingon sa walay lipod-lipod. Sultihan ko kamo, usa kaninyo magbudhi kanako. Nagtinan-away ang mga tinun-an og nahibulong pag-ayo kung kinsa kaha ang iyang gipasabot. Usa sa mga tinun-an nga gimahal ni Jesus naglingkod tupad kaniya. Si Simon Pedro misinias kaniya og miingon, pangutan-a si Jesus kung kinsa ang iyang gipasabot. Busa ang maong tinun-an midip-ig kang Jesus og nangutana, kinsa man siya Ginoo. Si Jesus mitubag, tuslob ko ang pan sa panaksan ug ihatag ko sa magbudhi kanako. Busa mikuha siyag pan
ug gituslob niya kini sa panaksan ug gihatag kang Judas ang anak ni Simon Iscariote. Sa pagdawat ni Judas sa paan, si Satanas misulod kaniya. Miingon kaniya si Jesus, buhata dayon ang buot mong buhaton. Walay usa niadtong didto sa kan-anan nga nakasabot nganong gisulti kadto ni Jesus kang Judas. Og sanglit si Judas man ang nagkupot sa puntil sa kwarta, pipila sa mga tinun-an, naghuna-huna, nagipalakaw siya ni Jesus aron pagpalit sa ilang gikinahanglan alang sa pangilin, o kaha may ipahatag si Jesus ngadto sa mga kabos. Gidawat ni Judas ang paan ug midali siya paggula gabi kadto. Sa nakalakaw na si Judas, miingon si Jesus, karon ang himaya sa anak sa tao gipadayag ug ang himaya sa Dios gipadayag pinaagi kaniya. Ug kun ang himaya sa Dios gipadayag pinaagi kaniya, nan ang Dios magpadayag diha kaniya sa himaya sa anak sa tao ug kini iyang buhaton dayon. Mga anak, dili na ko magdugay uban kaninyo. Mangita kamo kanako apan sultihan ko kamo karon sa akong gisulti sa mga Hudiyo, dili kamo makaadto sa akong adtuan. Si Simon Pedro nangutana kaniya, Ginoo, asa ka man moadto? Si Jesus mitubag, dili ka pa karon makaadto sa akong adtuan, apan makaadto kara unya. Si Pedro nangutana, Ginoo, nganong dili man ako makauban kanimo karon? Andam ako pagpakamatay alang kanimo? Si Jesus mitubag, andam ka ba gayud pagpakamatay alang kanako? Sultihan ko ikaw, sa dili pa mutok-tugaok ang manok, ilimod mo na ako sa makatulo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Sa 12 ka apostoles nga gipili ni Hesus gikan sa iyang daghang mga disipulo, nipili siya 12 kay mao gitoy iyang gitawag og die-hard followers. Pero naa pag-iusa nga ginganlag Judas, nagbudhi niya. Iingnay mong tupad. Ingna na ay Judas sa inyo. Pangutana ba, ingna na ay Judas? Nakasuway na mo og na ay Judas sa imong kinabuhi? Na? Ako nakasuway na sad ko. Nya usahay sad nahimo sad kong Judas. Una nga importante kayo ang pagsabot nato nga dili di ay tanan nga atong gitan-aw nga murag die hard nato, die hard gyud sa tinud-anay. Kay bisan gani si Pedro, si Simon Pedro niingon, Ginoo, andam man ko magpakamatay nimo. Si Jesus nga nasayod na daan sa kasing-kasing giingnan las Pedro na andam ka magpakamatay, di pa gani mo tuktugaok ang manok karong gabi una, imo na kong ilimod og katulo. Nasubo si Jesus, pero dili siya mo give up. So kinsa man tinuod nga die hard? Ang mga apostoles ngadto ni Kristo o si Kristo ngadto sa mga apostoles? Kinsa man tinuod nga die hard? Parishioners ngadto sa pare o pare ngadto sa parishioners? Nagalibog na. Kinsa man tinuod nga die hard? Mga Kristiyanos o Katoliko
o si Jesus ngadtos mga Kristiyanos o Katoliko? So ang tinuod nga diehard lover nato mao gyud si Jesus. Kita paling-paling ra gyud. Mao bitaw na nga mukatawar ako na ay mo comment nako kanis Father Siano member manis DDS. Ang meaning kuno anang DDS kay lain-lain nag-meaning pero ang akong pagsabot ato murag giingnan ko nga diehard Duterte supporter. DDS, diehard Duterte supporter. Lingya imong tupad ingna mo nay tan-aw nimong Father Siano. Ingna kono, ingna. Father Siano, DDS na diehard Duterte supporter. Ako nang i-declare karon ha, kay maabot man gini sa social media, i-declare ko gyud ni dili ko DDS, dili ko diehard Duterte supporter. Oh. Usbon ako ha, dili ko diehard Duterte supporter. Doon ako'y tulo ka diehard ko. Tulo ra gyud ka buok nga diehard ko. Pwede ko niyo tawgon og DJS. DJS. Bisag dili ko takos, pero ako nang isulti. DJS. Diehard Jesus supporter. Mao na naningkamot yun ko nga ang tanang gisulti ni Jesus dihas Bible nga akong nakatunan. Ako gyung paningkamutan og sangyaw og puyo. Muna magsigi kong ingon, ayaw mo pangulor sa inyong buhok, ayaw mo pangulor anang inyong naong, kanang inyong mga kilay, ayaw kiskisi, ayaw mo patato, ayaw mo pagpalaygit, ayaw mo pag-abortion, ayaw mo pag-pills, ayaw mo pag-kondom, ayaw mo kaning premarital sex, ayaw mo pagpuyo-puyo, ayaw mo pag same-sex union, kay kining tanan pulos gini gidili ni Jesus. Bisag masuko pa mo nako, bisan pag inyo pa kong ingnon din ako mopalit ni mog slot. I don't care because I am DJS. Oh. Nda. Klarohon ko na ha, di ko DDS, DJS ko. Munay una. Tawag ko ninyo DJS, bisag di ko takos. Makak malagi ka pader. Oo. San Pedro bitaw, DJS man sad to, na makak man sad. Pero, ningkamot yun ko. Di ko parehang hudas nga maghikog tungod lang kay kay nakahibaw sad ko nga si Jesus pinangga kay niya ang mga makasasala. Pinangga kay niyang makasasala. Lingia, imong tupad. Inaklaro man kayo, pinangga ka ni Jesus. Naklaro kayo pinangga ka ni Jesus. Nga naman, kay makasasala ka. Ningon ko si Jesus, I came for sinners, not for the righteous. Nganong mabalaka man kog makasa ako tungod sa akong kahuyang. Total wa man mausab ang akong pagka-diehard ni Jesus. Kay ningon man sa si Jesus nga basuli ang inyong mga sala. Kahit andam ko pagpasaylo nimo 70 times 7. Nya pasaylo asa nang nakasa. Muna ako wa sa diyoy nakasa nako nga akong gidumtan. I am very very clear sa akong conscience. Wa gyud ko'y taong gidumtan bisan pa kanang gasigig dumot nako, kanang gasigig daot nako, bisag nakadawat og kaayuhan. Mudaot lang yapon. Di jud ko magdumot ana. Nganuman, I am DJS, bisan dili takos. Second, pwede ko niyong tawgon og DPS. DPS. Ang sama ng DPS? Diehard Poor Supporter. Mao nang tanan akong gibuhat gikan pas pag-eskwela nako, high school ngaris college hangtod karon, ang ako jung gipaningkamutan nga makatabang ko sa mga kabos in my own little way.
Kaning atong mga slots, kining akong pagpakauaw, siging pangayo, para nis mga kabus, pagtukod og mga balay, hatag og mga bugas, hasta ning atong income sa social media, na amat sa tay income sa YouTube nga klaro-klaro, lamyon ranis mga kabus nga nagsigig pangayo nato dinhi, gasunod-sunod nato. Di jud ko pulan ana. Mismo ako, wa na koy ako, basta naa lang yun ko ikahatag sa mga kabus. Dili ko gara-gara hanga, naa jud ko'y daghang ikahatag, na pay ni komedya nako diri sa Loyo Pader, dato na kay kakaron. Porting dato sa huna-huna. Nga naman, sige yung hatag, ilhan man animong dato, kay kusog ang manghatag. Ang dato nga tinuod, kusog ang manghatag. Kanang tao nga way kwarta, daw man na. Daw. Gilingay mong tupad, ina, dato ka. Nadato ka? Oh, ana. Ay lang sumpay. Kaya ako dato man jud kus kwarta. Tinudan ay dato kus kwarta. Nga naman nahigugma man kus mga kabos. Una sugod pa kog high school, specifically 1984, second year college de, sugod college 1984, second year college ko ato. Na nakoy hunahuna unsaon pag unsay mabuhat nako para sa mga kabos didto sa among bukid sa Kahugan. Gatukod kog youth organization. Magtampo-tampo mig piso ang buwan. Pero ako mutampo jud kog 20 pesos, labing minus average. Kay para makatabang ko sa mga kabos. Og nakatabang gid mi hinay-hinay. Hangtod ni graduate kog college, trabaho nako diha sa Land Bank. Mao toy akong regular nga trabaho sa Land Bank. Dili na ko muhatag og piso-piso, gatos-gatos na. 8 years mo na akong gibuhat. Pero among balay, di ka kakita dito dinato, wa mi supa, wa mi lamisang tarong, wa mi mga platong tarong, wa gay mi anang mga sayan na kanang luto-luto nga kanang imo lang anaon musiga dayon. Wa mi ana, wa mi TV. Wa gani mi klarong jealousy, higda la salog, sa habol og sako. Mo na akong gibuhat, hangtod ni-resign ko sa Land Bank, nisod ko sa seminaryo, sige lang gyapong tabang, hangtod na pari ko, dili na piso-piso, dili na 100-100 ang akong gitunol sa mga kabos, 1,000-1,000 na. Hangtod karong napari ko, napay usahay, mamilyon-milyon pa. Dato kayo, purting dato Pero, wa ko'y bisan, 1 peso nga gibilin sa akong bulsa nga akong claimon nga ako ni nga di ko ni ihatag kay ako gyud ni. Usa ra gyud akong gitipigan nga moingon kong ako ni, ang ako ra gyung pagkapari. Pero ang income sa pare ato na, inyo na. Di mo motuo, bala mo diya. Mo na basta mo na ako. So tawag ako nyog DJS, DPS, pwede sa kunyog tawgon o DFS. DFS. Unsa man? Die Hard Filipino Supporter. Filipino Supporter. Muna kon magbunyag ko, mo koreksyon yung ko anang mga ngan sa bunyagan nga pulos na gyud in English ang mga ngan. Mga di na kayo masabtan. Dili na Filipino ang mga ngan. Masuya manggog ko, maminaw ko ngan sa mga Japanese may ilang mga ngan. Adto kas Chinese man ilangan. Adto kag American ilangan. Adto kag German sad ilangan. French sad ilangan. Dinis Pilipinas, piya nga kay mga ilong stateside kay mga ngan. Murabag para nako kanang paghatag og ngan nga dili na Filipino ang sound, para nako nahimo natang anti-Filipino. Sayang ang atong ingon ang mamatay nang dahil sa'yo, hilas nimo. Mo nang dili sa kong ganahan kayo anang magsigi og abroad.
abroad. Ang hunahuna maka-abroad. Kay ganhitas Pilipinas, mga matay ta din hisgutom. May ginang abroad. Sorry pa nga sa mga OFW ha. Sorry kay ninyo. Pero di ko ganahan ana. Kung ang inyo yung gitanaw nga kaluwasan, makuha nato gikan sa abroad. Why? Ang atong nasod, dili makaluwas, na idaghang malita nga kwarta. Porting kwarta. Naatay trillions. Naatay trillions nga income kada tuig. Ug ato lang unta ning gamiton para sa mga Filipinos, madato ta. Doon na lang tay mga leaders nga dili diehard Filipino supporters. Mga kawatan, giunay tagkawat, giunay tagdaog-daog, giunay og lata ang atong nasod. Sige. Muna ako. Muna mo comment ko, nganong gibutang man dito si former President Rodrigo Duterte dito sa Dahig. Nawaman gani siya kaso din his ato korte. Ang atong korte din functional man ngano magsalig man ta ng foreign courts. Ngani man tay Filipino courts. I am a diehard Filipino supporter. Di ko foreign supporter. Kamong nagsigig ingon na ako Duterte ko, dili, naluoy lang ko aning tiguang natong former president bago pang nag-birthday sa iyang 81st birthday, na piniriso lang yapon, why kaso? Klaro? Di ta maluoy ana? Kusog kita maingon, unaha ang senior citizen, unaha ang senior citizen, unahag linya ang senior citizen, ayaw lisod-lisura ang senior citizen, mulabang sa kalsada, tagaig yung chance ang senior citizen. Tuway senior citizen ay, layo kay sa pamilya, deprived of family, deprived of property, deprived of liberty. Why kaso former president nato dinhi di ta maluoy ana, Filipino. Mao pa nay nagpalubong ni atong ato sang Filipino nga dugay kay wa malubong former president Marcos Sr. Maunay nagpa-increase sa sweldo sa mga government employees nga hapit na times 2, times 3 ang inyong mga sweldo. Maunay nagpa-increase sa number of years sa lisensya. Maunay nag-build. Maunay ni sagang nato niya itong COVID-19. Maunay ni buntog sa mga NPA. Maunay nagpa-lower sa atong mga drugas. Nagpa-drawer sa atong mga insurgency. Bahala nagsadaan siya. O sige, butang na to, sadaan siya. Pabuli ka diri, i-convict na to, prisoho na to, kung sadaan siya. Pero din his ato, kay pro-Filipino man ta, nindot mga atong korte, na atay Supreme Court, dapat ay Appellate Court, dapat ay mga lower courts, daghan kay na, ngilngig kay na to mga lawyers din Hindi, nganli ko nyo DDS, i-deny gina nako. Nganli ko nyo DPS, okay. Diehard poor supporter. Sige, dili ko takos ana. Nganli ko DFS, diehard Filipino supporter. Okay ko ana. Nganli ko og DJS. Muna si Jesus, diehard poor supporter. Og sa iyang pagtabang sa mga kabos, ikalagutan siya sa mga dato nga mga Hudiyo, mga Parisiyo o mga pari. Mga pari. Mo'y nagpatay ni Jesus. Kay dili sila diehard God supporter. Diehard sila sa ilang pride. Nga sila gihawd, sila gi masunod. Nya kay wa man mosunod si Jesus, kay ang mga kabos may iyang gisunod, gipatay siya. Si Jesus, diehard sinner supporter. Ang mga makasasala iyang pasayloon, naglagot ang mga Parisiyo o ang mga leader sa katilingban sa mga Hudiyo nga mga pari tungod sa iyang pagpasaylo sa mga makasasala. Apil na tong adulterous woman, apil na tong tuang mga sanlahon. Naglagot sila. Pero si Kristo wa gyud magpapaling-paling. Kung dili na ta ma-diehard Jesus supporter, mawa sad ang tanan nagugma nato sa Pilipinas, sa atong kapwa Filipino o sa atong kapwa makasasala. Ngunang moingon ta diri sa atong tubag sa Salmo, awiton ko ang imong kaluwasan. Kanus-a mo abot ang kaluwasan sa Pilipinas kung mahimo tang
DFS, diehard Filipino supporters. Dili DDS. Sige, kinsa man sa ron kuno be, ang nagpakita nga DFS gyud, diehard Filipino supporters, Marcos Group, Duterte's Group, Pinklawans Group. Ay nalamog tubag, pamalandong tinarungag pamalandong. Kinsay nagbuhat o mga buhat nga nakatabang sa mga Filipinos, mga Marcos Group, Duterte's Group, Pinklawans Group. Ay nalamog tubag. With your open heart and open mind and open eyes, look around. Remember, analyze, kinsa gyud aning grupuha, Marcos Group, Duterte's Group, or Pinklawans Group, ang dunay DFS na kasing-kasing. Punan pa nato DPS, kay porti mang daghanang pobre nato, diehard pobre supporter DPS. O, kinsa Manila. Kanay mong tupad, lingian. Ingna, unsa man ka, DPS ka, DDS, o DFS? Ingna. Nindog tayo. Kapoy yaw-yaw. Mga igsoon, magampo kita ngadto sa Dios nga naghatag kanato sa kaluwasan, mapaubsanon kitang moingon, dungga kami Ginoo. Dungga kami, Ginoo. Nga ang mga Kristiyano sa tanang dapit, magmatinahuron unta sa pulong sa Dios, sulod nining balaan nga panahon, mga muyo kita sa Ginoo. Dungga kami, Ginoo. Nga bisan diin ang mga tao maningkamot unta pagkabot sa kalinaw, aron mahimo kining mga adlaw nga tukmang panahon sa Dios nung panabang ug kaluwasan, mga muyo kita sa Ginoo. Dungga kami, Ginoo. Nga ang tanan nga nakasalaon nga bugnaw, mubalik unta pag-usab ngadto sa Dios sulod nining panahon sa pagpakighiuli, mga muyo kita sa Ginoo. Dungga kami, Ginoo. Nga kita mismo makakaton unta paghinulsol ug pagbiya sa sala sa tibuok natong mga kasing-kasing, mga muyo kita sa Ginoo. Dungga kami, Ginoo. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, mga muyo kita sa Ginoo. Dungga kami, Ginoo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug paggiya nila ni Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano, gipangandoy, mga muyo kita sa Ginoo. Dungga kami, Ginoo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mga muyo kita sa Ginoo. Dungga kami, Ginoo. Nga ang tanang nangamatay, makatagamtam na sa kalipay nga walay katapusan didto sa langit, mga muyo kita sa Ginoo. Dungga kami, Ginoo. Makagagahom og maluluyon nga Dios, dawata ang among mga pag-ampo, nagituboy namo nganha kanimo uban sa gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Langit nun namong amahan, among igasan, ang kang Kristong kinabuhi, amiling bayan.
igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawat pagkata sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaing paghibaya sa iyang ngalan. Alang sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, tagda ang mga halad sa imong banay ug sila nga imong gipaambit sa mga gasa nga balaan makadawat unta sa kinabuhi nga ilang gisaad. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Kay nagkahiduol na ang mga adlaw sa iyang makaluwas nga pagpasakit ug mahimayaon nga pagkabanhaw. Pinaagi niini nabuntog niya ang kamapahitason sa karaang kaaway ug nahandom ang sakramento sa among kaluwasan. Pinaagi kaniya nagadayeg sa imong kahalangdon ang tanang mga anghel sa kalangitan ug nagasaulog sa hiniusa nga kalipay. Uban kanila nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang way hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagauman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan. Dayon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik ngan. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo ang among papa, ni Alberto ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan.
Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila og ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, Santiago Apostol, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo nga naa ka sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta mayngon sa langit, ang kalan-una mo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasayloa kami sa among mga sala, mayroon ka nagapasaylo kami sa mga nakasala ka namo, ug dili mo kami tugyan sa pagsunay, hinunuan wasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay mo man ang gingharian, ang kahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manaaw sab kanimo. Atong ipakita ang timaan sa atong panag-inigsuunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo.
Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Oh, let the Son of God enfold you with His Spirit. Magampo kita. O Dios nga makagagahom tungod sa imong mga sakramento, mabag-o unta ang among mga kusog ug maangkon namo ang kinabuhi nga tunhay. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang saman Diyos nung kaluwasan. Apat kini mahitabo ra gyud kun mahimo tang DJS og DPS og DFS. Hinaot pa unta. So pagpakita sa atong pagka DJS mao ang pagpalit og slots. Ato na ning ilisan ang atong slot karong sugod karong Easter Sunday. So panapos daghana ninyog palit. Ang atong Grace tag 100 pesos per slot. Ang atong DPS Part 2, PPSC Part 2, 100 pesos per slot gyapon. Yang atong DPR para itukod og mga balay, 100 pesos per slot. 300 lang nya palit mo hangtod karong Sunday. Dako na nag-ikatabang sa atong mga mahimo na tang mga DPS, die hard, poor or pobre supporter. Pwede sana natong nganlan og DJS, mahimo na tang die hard Jesus supporter. Nya kadtong kanini ang ato mga activities karong Holy Week, monitoran nyo diha nya karong gabi mao nga atong Lenten Recollection Part 2, usa ka nindot nga pasundayag stage play nga pasiugdahan sa grupo ni Monsignor Tingting Angkahas. Ayaw gina ninyog si Piata, tiksi ang tanan nga manganhita. Wa tay pangumpisal kay aron makafocus ta sa pagpamalandong giniyahan sa religious stage play karong gabi dinhi sa atong sulod sa simbahan alas 7 sa gabi. Nya ugma mao ang atong pasos ini kahuman sa alas 6 nga misa sa gabi mao ang atong pasos. Ako sa mong hangyoon nga suportahan ta niha na atay mga 28 o 29 ka mga karo. Naoton ta nga buhi pa sila ugma aron maka-appeal sila. Og ang uban pa nato mga kalihukan, suportahin ninyo. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manasab kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen.
Nahalad na ang misa, atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. If any man will come after me, if any man will come after me, let him deny himself and take up his cross and follow me. Let him deny himself and take up his cross and